karon sa sumpay ni Bagutang Sugilanon, ang laylay ni Mila. Katawa ka to ni Stanley. Si Stanley, cute. Naamargi ka nang yung katawa sa kawas. Oh. Kipiyaan po niya din unya naglingaw-lingaw ra dahil siya. Shit niya. Kisa pa yung ikauban sa gawas. Huh. Makita niya nga kung buhaton na. Kung makita kong babay ang iyang gikakuyog. Karoon ka na ako, Stanley. Dili ko makatugot ka imo kong tuntuhon. Not on my watch. Magdali ko ka na ako. Nasayod ka bang kontra ko kayo sa babae ang magpaggukod-gukod na ako? Unang higayon ni nga magugukod og babae. Og sa ingon ani pa yung orasa. Well, maybe. Gimingaw na kong trail. And so here I am, running after you! Gotcha! Nadakpan tayo ka. Kanina paminahon sa mong katawag pahiyom. Bugnaw kayo. Misamot ka bugnaw ang palibot. Ay, come here. Pagaksa ko ni mo. Kay ganina pa kong naghinam-hinam na magakus ka. Kahumor ni mo eh. Hagan ko ang imong liog. Ang paganaog sa imong tugan. Shit! Ay, kanindot ni mo. Kanindot ni mo, Mila. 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 Stanley! Shit! Basta ka naging magbuhat! Kanindot ni mo. Saan ka naging gibuhat? Iyang kihabyuran o maayo ang punuan sa kahoy. O iyang ka nagiruman sa maayo. Shit! Stanley! Stanley! Ganahan kay ko sa imong baho. Talagsaon ang imong baho. Stanley, stop! I said stop! Adel? Shit! Saan ka naging gibuhat? Giromansa mo ang punuan sa kahoy? You are disgusting! No. Dili punuan sa... Shit! Punuan sa kahoy kining akong gigakos! Aray ka, dusang silmod! Dus pa na akong kinatao! Aray! Imong giromansa og hapyuran og maayo ka ng punuan sa kahoy. Natural nga mga paslot ka ng imong kinatao. Shit! I never thought kalakip ang punuan sa kahoy kung magbarog lang imo sa diang hilabtan. No. Dili punuan sa kahoy ang akong gigakos ka ganina. Usa ka! Babay? Huh, bullshit, Stanley. You are imagining. Nag-imagine kag laing babae nga ginganlan og nila. Og kanang punuan sa kahoy ang imo gipayumuslan. No! Kinsa si Mila, ha? Ha? Kinsa? Aray, oy! Magkandang kayo na pagpapatay sa mong pagan! Aray! Sa karang giganang Mila, ha? Aray! Ano ba? Hulungan na ka na! Unsa ba, oy! Hulungan na ka na! Nagkakura ko! Wako sa uno na! Ay, paminaw ba? Wako sa uno na nga nagbuhat ng imo na saksiyan! Shit! Stop! Aray! Uy, iyang akong kamot! Sakit na kaya akong kalawasan. Unyag, sigihan mo ko na mong kapak. Kung ikaw ka akong punugon, ha? Unsa? Magkahimo ka? Hell yes! Why not?
Busa ayaw jugog suway ha. Kay bisan ikaw, dili niya ako pasiloon. Mahimo ko kayong pahilumon sa dayon. Animal ka, Stanley! Dugay na! Ay, shit! Kau yung gisigihan akong romansa. Animal! Aray. Sakit sa akong simot. Karoon pa na akong gibati ang kaptos. Nangapawat ang akong simot. Lakip na ang akong kinataw. Bullshit! Stanley! Stanley, wait for me! Ay, sunod na rin. Gusto ka? Bahala ka! Dili ko mahimatang. Dili ko makatugma kung nahuna sa naitabo ka kanina. Lagi kauban ako siya, Adel. Diyang mibati og tumang kabugat sa akong abaka. Matod ni Adel, na may nakita ko no siya nga babae nga miakbo na ko. O niya ang iyang buhok. Ingon og sa gipanglarot ko no ang iyang buhok kaganina. Lumisa kay sa kong motor. Ay. Kung tinuod man nga ni akap as kalibutan, o wa ka pa mahilo na. Nasuko ka ba nga nakiguban ko kaganina ni Adel? Nasayod ka gid nga baliwarat na ako. Kaya bisa matigwang na unya ko nga wa ka, uban ako. Dili ko mangita og lain. Kaya way makapuli ni mo diri sa akong dughan, Mila. Ipati naman kong duka. Mapiyong na kitang ako mga mata. Mahal ti ka. Dili ko ka mo biyangan. Mahal ko. Mila? Felipe. Giinit na nakong usab ang tinuwa. May milabay man og sayo kaganina din hinga na maligyang isda nakapalit ko. Akong gituwa ang uban. Niya ang uban sad nag-un-unsab ko. Alang unya. Oh, sige na, kaon na. Unay, Oh, sapay na itabo ni mo. Murag naluya ka man. Wa ka makatuog. Awa o, nanlagom ang imong mga mata. Aw sa panagpurhisyo ba ang bata? wa man ay. Wala gyud ko makatuog dayon. Pero dihang dayon na sana ko katuog, mura man og murag nabati na ko ang tingog ni Mila nay. Ug ang iyang paghawak na ako. Unsa? Damgo ko lang siguro to nay. Pero murag gyud tinuod. Felipe. Dong, di ba nga ang imong inahan raman ang taga-dinhi sa atong dapit? Ug ang imong amahan taga dito sa Pikas Pagyud nga baryo? Oh, unay. Kaya nga naman dayon ta. Kuan ba?
Di ba nga may luna man usap ang imong amahan dito? Unsa ka kung mamalhin kita dito dong Felipe? Oh, ha? Nga naman eh. Biyaan nato kining atong bahay din eh. Lakip na ang tanan nato mga tanong. Kuandong ba? Dili ba nga mas madali ang atong paghikalimot o pagbangon pag-usab kung mubiya kita dinhi? Kuan manggod. Mas daghan manggod tag mahinumduman ni ining dapita. Dili na eh. Dili. Ang mga handumanan na lang namo ni Mila ang kanunay na akong gikuptan o gikauban ay. Usa dili ko mabiya nining dapita. Ilabay pa nga hangtod karon. Wa pagid katagi hustisya ang iyang kamatayon. Kaganina pa kong andam. Hain na ba sa senyorito ni mo Stanley o Adele na ring? Ay, ako atuon nila! Stupida! Wa pa di ini mo pahibaw ang mga adto na kami. Sige God! Ako atuon! Ako ginan ng mga adto na mo. Ay, siyalan man, kita mo di mo drive niyo ra. Natural! Ang usa ka driver, si Tonyo. Ay, wala pa manabot si Tonyo sa ninyo ragi ka sila. Unsa? Dili ba nga giingnan ko man siya kagahapon nga sayo mi nga manlakaw paingon sa syudad? Oh, bitaw! Ay, wala man sa kumasayod niyo na kung anong nalangis Tonyo. Ako pagkapason sa ilan niyo na. Nya ako mangutanon. Nga no? Unsa? Stupida! Stupida! Agay! Senyora, nga pa ko nimo niya na imong gibit-bit nga pay-pay. Tungod kay stupida ka, bogo! Lula! Oh, niya kami. Andam na mi. Unsa ba niyang tabo din niya? Ugya pa kumang ka ng atong katabang? Wa ko makauyon siyang kabogo, Stanley. Oh, sige Lula. Mga dito na ta. Unsay nahitaboan ng imong simod? Ngano nga saman ka na? Og, lakip ang imong mga bukton. May mga garas-garas ka. No worries, Lola. Ayaw na ka nagpansin na, okay? Let's go! No, wa pa mo abot si Tonyo. Paaboton una narto siya makadiyot. Ay, natrasaon na sab ko sa oras. Sige mong kapalyaran niya akong motor ganda. Hida. Nasab! Nasab, kalit sang napaong. Sabay problema ni motora ni. Wa magtingali mo uwan gabi eh. Og kusog nga, ikaw makabasa sa spark plug. Pero ano sige mo siya patay-patay? Patay ka ron. Tanahon ko gani ni be. Sige problema ni mo, ha? Siya. Tarong ako. Na. Hoy, mura magway na unsay ni motora ni. Pero ano sige mo nagkakamatay? Masukon gito ro senyora ron. Saan ka man na nga maabot ko sa mansyon? Biyan ko nabalang ka ni din no? Nya, ipadaplin lang nako. Padaplin ko niya, balikon ko ng niya. Ay, wala kayong manghilabotan eh. Bugat siya kagling kultura na. Kini. Ano yun ako din ibutang? Ano ko din ibutang niya, tabunan siya sa mga tag-as sagbot. Di na niya maklaro. May langon tawag. Mabalik ni, dili pa mungit-ngit ron nga makuha ako balik ng motor. Ay, porbida. Mekaniko manunta ko pero wagi ko makaayos ka galingon ako motor. Ngatang na lang ko kabal-habal. Ay, tabunan lang siya na kunig siguro ng motor. Ini mga sangaog dahon sa kahoy ron nga masiguro gid nga way manghilabot.
magbalik kong sanga. Ay, kailain mo sanga umok magkuan. Di man mo piti. Dahil, ay, bitin!